ka na ko, ha? O lagi kontrata, Jose. Doon na natin ebidensya. Kay si Tiryang, ungo. Ha? Usaw man din ni Ay, mao na kong kapitan ng atod niya. Sulungon ako ng luging. Pagyawa na lagi ko. Unsa man ka, uy? Di ka kasabot sultihan? Ligi ko ganaan makita sa imong naong. Ya mis labios tienen ganas de besarte con grande arte. Quiero abrazarte y disfrutarte. Ay, ako ning ituyo ba? May dinig kay hangin. Kaya, Ano ka, masapas pa tayo? asam ka. Gusto ka na kay luto ni Biso? Dah, niluton pa. Wa ko makatog, gabi, sige, huna-huna. Ako kalagot. Kung ipahungaw ko na rin akong gibate. Nga, doon na sa utang ang isda. Hindi kay kang totoo, doon na may mga putili nga. Di ka managat, nga magkailan man ako, magpautang mag-isda. Padayang imong giapas utang. Wa lagi di ko maminaw lagi nimo. Makita gyud anak uging ron. Makita ni anak uging. Kit-kito kita kan nguipon na. Kakit-kito na ni. Kakit-kito na ni tao. Makita niya gigan ako niya. Oo, basi makita na ko niya ako kaumo. Doon na sa utang ang isda. Hindi kay kang totoo, doon na may mga putili nga. Di ka managat, nga magkailan man ako, magpautang mag-isda. Padayang imong giapas utang. Yang. Unsa na basan? Asa ba? Usaha mo gini mo sugi. Ayaw pangitagbog no din niya, uy. Mawag ka na ng tao mo. Ano ba uwamag ka? Ano ba uwamag ka? Mawag ka din akong bugdungan at imo magkadhe. Baka naman sa kaninoy. Unsa ko ka? Oh. Ikaw lang unibadlong. Mulaban ka? Mulaban ka kung di ka imo magkadhe. Pabilawas ako. Ikaw saan ba? Pag-exercise, anong palagsa, uy? Unsa man taong ka, uy? Kapoy kayo. Kapoy. Ay, Mutungas mata dito sa bukid. O sabay paminaw na ko di mo. Ang imo paglaban ni Ugeng? Ha? wa man kumulaban taon, uy! Oh! Ang marami na ka paglaban ko ni mo. Dinilaban ka Ugeng. Si mong kanhe. Anong mulaban mo ko? Bahala ka! Ato na ko! Basta kay dili yun ako madawat pilimon nga nganay ko niya ungo! Bang sulpon ko siya! Ha? Ngato ko! Ay ko pugi! Yak! Ayaw! Yak! Ano yun ang talinhigon kay May? Hala! Si June naman ako! Kapsay ka! Yak! Unsa naman sa piliman! Ayaw ko pagkukurakan, mahayang niya mo yan! Yak! Ini manaw niyo gagawa yan? Manawag lagi ko! Nasaan ka nagkumisya ko? Ha? Ugma na lang ka manaw yan! Uy! Tarong ko naglagot niya ugma ko nung pasulungon! Ugma lang kay sweldo na ko ugma yan! May nang inigumas sweldo na ako ikalukat mo mapriso ka! Hanggaw mo kakagay pilimon! Di na ni badag ugma, di na ko ni pauban! Kinahanglan karong adlawa ba kumano ni problema ka! Ha? Sulungon ko gito sa Ugeng! Pabila! Ha? Usog ka! Piliman! Pabila sa! Hilag! Usog ka di ka bato! Usog ka di ka bato! Ako! Lagi ka sa pugong na kung gusto kong buhaton na itong Ugeng! Ako'y bala! Buhuwi ko! Nga na asawa ka sa ko! Ako'y haligi! Bongbong na ka! Mabusod ka ni Dusnak sa haligi! Tabinawa ko! Di ba kataon ako yan? Sigod lagi! Mangitay di ba buglo? Pangita ko na yung pagtaon ako sa Ugeng! Bahala ka na diha! Pero, Yang ba? Yang! Tiksin niya kung mapriso kaya nga! John! Payo kay naabot ka ning palabi na, nga ungos pabina. Teka ko eh. Okay, dahil una lang katustugwanan ko. Ay, ako sa interviewon si John. muna ko! Ako sa interviewon. Kay lipay kay kung naabot sa palabi nga ning ungos pabina. Kaya man yung toyo rin. Ako yung anong naamang ka din eh. Oh, mo na ito istoryahan ron. Uy, ako malakas ako! Oh, ako sa interviewon. Asa mo kumakuha? Ato katustugwanan. Kaya ako sa interviewon sa kuning kaniyot. Kay lipay kay ko. John! Kalipaya lang kung nakaabot ka ni paglipa ko eh. Ay, sa ko ha! Tawag ka ha! Nya, unsa naman? Kumusta naman? Daghan na kag tao nga natabian nga ungo si Bambina. Wa na yun eh. Siya Resign ako. Ha? Usi mo resign ko. Ay, komedya day, resign ko tatot. Dili na ako magtanod no eh. Ay pagsaba ni Kap na mo resign ko ha. Gawas ko pagkatanod. Ayaw lang sa pag-resign. Uy, kung samtong ka eh. Unya na lang resign kung mudaog na pagbalik pagkakapitan si Kapsam. Dili na yun eh. Ikapoy na ko sa akong pagkatanod eh. May pag-uli ko anis buhol. Naliman ka, anak.
himuon kong libakiro. Tambatan ba sakit? Muli kay buhol. Nya naaday ka sakit kay buhol ni. Ah, oy. Manghis na kong bangkas akong mga amigo diha. Ikaw na lay puli ni Kakoy. Pagkatanon! Oh, Oy! Ako himuon ni mong libakiro! Ang ngayon ka ko, anak! Murag buwa ko yung ngay. Onoy. Mulayas ako, Noy. Layas na! Dili na ako magtanod. Adto na ko. John! John! Wala akong pagkatanod. John! Ayaw sa John! Huwag yan na layas kung magapanglibak na ka! Ay, saglakaw, John! Ayan! Kapay na ginay ang kalimutan anak na tuuging Santa Santita! No, sa katiriyang! Kalimutan ni kalit malang kadyat kalami! Palibuon kang tila uging! Ha? Oy, tiryang! Ayaw kong pasagilihan na ako malibong kong tila! Ikaw ang malibong tila! Kanang ikipanonte! Resulta na nasi mo kalibakira! Kung kinsa man isulti ni mo, Ana, mao kay balibon o tila. Ay nalagpamakak! Kay tulo na katao ang isulti na ko ana nga ikay nanabi nga umong ko! Maumong mo'y kaliwat si Papina! Isa ba isulti ni mo ana ba? Sinuhin na! Oh! Sinisinuhin na mo'y tabian! Siya mo nanabi o di ako! Ay nalang taoging! Ay nalang kong bakake! Karon, makita ni mo! Oh! At magkwenta ni mo kung saan sinugtuan sa usak ka umong! Kasi hindi pagante! Pero halo ko ka di ba? Sige! Handa! Ayaw kayo ba? Ayaw mo na ako matanyan! Ha? Sabi mo sakit! Ikaw na hilang ako! Ikaw na naman! Ha? Walang! Ikaw! Nagtuwad ka! Umo ka! Okay, nagtuwad ko! Umo na! Saan ka nagtuwad ka? Nagtuwad na sabi mo ka na! Saan ako nagtuwad ka na? Pwede rin, may kapitan. Sayo tayo. Ay, kapitan. Hey, kapitan. Kapitan, yes. Inyo pa kumagon. Sayo tayo ito. Yes, karaya. Karaya. Huwag kayo magdiwas! Ha? Ayaw, lagi. Ay. Karaya. Mag-usay, tas barangay hall! Ubo! Kaya barangay hall nyo! Boss, luton! Sabi ko sa mga! Wala mo! Ngayon ka! Ganong ipalayo ba kung mo gikat dito? Huwag ako masagpaw, bubugbog ako! Ha? Mabasa na. Ilabday, ulapan ka lang kung natong imo ang ex! Ay, nagmulapan ba? Oh, Ang ako udyang watay kwarta yang panalitan magkasukaso na ni. Kung sa man to'y bayad sa bukano. Ako gilikay talang kasugubot. Ingna no! Naglikay ka masakitan tong imuhang kanhe! Isa! Mangutana pa kay si Kinsa? Sige, pangutana lang si Kinsa imo kanhe! Una, di ka gusto masakitan kung gusto kayo masakitan ko ka ha? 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 Di ka gusto masakitan ako sudeng? Ha? Saban, ikaw! Ikaw ka! Ha? Ikaw? Di na kita yang! Yang! Lilit kayo lang to! Ay, nalantaan ang ingon ni mo likay-likay, ay! Ay, nalantaan na, Filimon! Klaro na lang kayo, mula banjo ka kay ex man to, di mo? Ay! Ay ni mo yang! Gaya agin mo ko yang, oy!
Kanang ex yang. Ex na na. Papas na na. Mabot na lang na ex. Papas. Sam koy. Di gyud ako mapasaylo na sa uging. Hangtod nga mga siyang pasaylo o iyang pakuiho na iyang ipanabi nga umo ko. Kaya ang dili ka na ipabarang mo na. Ay, kapoy ni mo yang, oy. Ipabarang mo na. Si Barang. Oh! Uy, pabarang ko. Labot sa ka ng pabarang. Nga naman, aday kay kailang mamamarang. Naagyapon. Ay, Kapsam! Pagmangkol ko. Kapsabay ka niya ka! Hay. Kani, klaro na kita ka na ko basta kay ko. Klaro kay Sa ni. kayo. Kinahanglan jud Kapsa. Nakana si Tiryang ipapriso na. Si Tiryang ipapriso? Basa kay suging. Dito sa baybayon. Nagbugno sila sa Tiryang. Inay mo tagbo kong isda. Kaya aron manguha kong isda. Mupalit kong isda. Makautang ko. Wako'y nadakop na isda. Wako'y nakuha. Nay, si Uging mo akong nadakop dito. Langoy-langoy. Nabugno sa Tiryang. Kaya nagbarog-barog ko dito. Kaya katangatan ko mudonggong ka na mangingis ka. Pero, kita na lang nabunot akong buhok ni Tiryang. Gibugno ko. Kidarso ko dito sa dagat. Gibugno lagi na katayang gisulti ni Mugong. Kagiunan siya. Yaon sa man. Ato ni. Ikiha si Tiryang. Ama, ikihagad. Ya. Gibugno ko ko. Ay, sa kinahanglan paubos ni bahina siyo. Ha? Paubos lang sa ta. Ay, papaubos. Saan ko ito mapaubos na ako? Gibugno yung mapaubos ko? Ano mang paubos man tatak ko mangkol ko. Ang pangutana tiya, nganong gibugno ka? Tubagas ako tiya. Ang di pa sanginlan ko niya. Na nadabi ko ko, naungo siya. Muna. Tiya, Joe, Oh. kinahanglan magpaubos ta ni mao ni atong estratehiya buhaton aron makita sa mga tao nga sila kontrabida gyud. May punto sa kada pag umangkon ko. Sa ato pa mo, ibuti may pasabot na atong ipalabas na kita, mga buutan ta. Kanya, napaubos lang yung ko. O tiya, paubos kita kay adunay panalutihon nga nagaingon na kinsa ka tong ipaubos ipataas gayud. Nag-amo pa. Paubos yung ko. O tiya, ayo lang gyud pag-angkon nga ikaw may nanabi nga ungo si Tiryang. Kung gusto ginang pag-ihada, ang mulabas, sila, mga salbahis. O kita, mapahiog sa nun. Sakto kayo. Sige, sige. Magpaubos ko. Kaya ron, kita ang bida. Oo. Okay kayo. Sana, kasilaw rin mo uging ako. Ha? Laban-laban ka? Yang, sama kaya? Uy, yang may mo ba? Mo ang iulugod mo, kalimti na lang ng imong kalagot itong aking. Parang mo mag-away. Ay, hindi naman. Harry? Ah, Uy! Nadet, tita! Nadet! Nadit! Yes, tita! Ay! Nadit! Pilimon! Pilimon! Si Nadit! Si Nadit! naget. Sabi na kong maligag Florwax. Ang naget katong gigo ko do giro. Kigo ko dugiro? Ay, nagukuran man ko giro ka usawi. Yes, tita! Dito! Ako si Nadet! Ay! Ikaw! Ikaw ang pagkasaulo ni Jubin! Yes, tita! Ako! Bay. Daar ba kadre ni Kapoy barog. Di ba kagikan? Di pangita na ko nimo. Dari ko, si pamasahero. Ikaw na ko pamasahero na ka. Oh, galing na ra ko ng human, oy. Nagandang ko, nakuilak ko. Ikaw, lahab na kadri, nakunsang kadri. Da, kamot ko eh. Kaya palitan ako gagalo sa Adil. Galo. Usa kay may iregalo ni Adil ba no? Nagproblema ka na? Oh, simple. Palitig binangkal. Pilimon! Ang pagkasaunon sa tong anak! Yes, tita! Ako! Uy, nga na naabot man ka din, Hiday. Bitaw day. Nganong naabot maka din he? Ay, ako mangguning area diri dito. Nga tita, kanang gikan dito sa bukid, gikan dito dool sa inyo, padung diri sa dagat. Area? Area. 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 Surveyor ka?
Ay, di surveyor dito, uy. Kanang daghan mo ko gipautang gikan babawan to ubuso. Naningil ko diri ba. Unya kanang daghan lagi gahig ko, uy, lisod ki paninglon pero kanang nakoy na paningil mga 20 na 20 nila ni so okay na, uy, pwede na siguro kumuli ron. Daoy. Aning duta man nimo oy. Sayo na naman nimo papanilinis mga tao. Yung man 20. yano ra kang muda o kwarta. 20 20? Pwede na ipiyansa. Ay, Uy, unsa man ka nang mupauli na ka dito dapit sa ako. Magkuyog ka na taguli. kita na yan, di ka magkuyong. Ang kita gani magkuyog. Kuyog na lang tagpauli. Dahil kaya aron magkita mo si Jubil. Ay, gikan naman ko dito, tita. Uy, mo may tao dito sa inyo. Asa di si Juven? Ha? Wala si Jubil sa bay? Pabili mo. Ato ko nung anak, wala sa sabay. Asa na sa kako? Wala dito. Missing na sa guno. Ano ka? Tita, dito din na lang kung magtugay. Kinakupoy paningulo niya. Kahit pa kayo ni po niya. Takasan na sa kuani. Sumuato na lang ako sa inyo ha. Palihog ko kayo ni Juven. Ha? Sige, bye! Bye, Janet! Pilimon. Kaswerte na ko. Kung kadtong babayhana ang maasawa sa itong kanang nitinutin! Ganahan ko ang babayhana. Pugihan kayo. Dagang kwata. Abayang. Hal ka lang.